Maayong adlaw no sa ginatong tanan diha guys ug hinaot nga anaa ka mo sa anindot ug pisa kay nga panglawas no. Welcome na usab sa akong YouTube channel Junjun Official 1.0 Buhay Bukid. Ug daghang salamat ninyong tanan guys. Niabot na og 1K subscribers ang akong YouTube channel. Yay! Ug nianang buntaga di ay guys. Human ko nanubong sa akong mga manok ug baboy ni suroy kog kalibunan guys. Kay nangita kog bulawan. Haha, sana all may bulawan diri sa amo. Nangita day kog anay ana guys ug gitawag usab kini siyag pusgo diri sa amo guys. Or basin na sa inyo basin gitawag sa ni siyag pusgo guys. Sa English guys gitawag ni siya og termites. Ano termites? Kung wala ko masayop, termites gud siguro ang tawag ani sa English guys. Pero og dili gani yung i-research na niyo guys kung unsay English ani nga anay or pusgo guys. Kinahanglan na gyud og laing paagi para makatipid ko sa tubong sa ako mga piso guys. Kay bali gayong mahala sa tubong sa piso diri sa amoa guys. Tag 50 per kilo na gyud in taon guys. Makabuslot nagbulsa kung maoy permihon guys. Maong abag gyud kog pangitag anay diri guys para tubong sa akong mga piso guys. Ug mano to bali ikaduha na ning akong gikulikot diri guys, perting kagaha isad lugiton aning anaya ba. Ni ani siya nitubo guys sa punuan sa tubog or tibig. Basta mao na siya guys. Sa English guys gitawag ni siya og fig tree siguro to. Kato bitong mamunga og murag bayabas. Haha. Unya mao toy among himuong krokariton sa una ba katong mga kugmuhon pa mi. O di ba ka guys himuon na namo siyang kasing guys nga duaan unya patuyok-tuyokon. Ayaw sa tong dubli nga kasing guys maoy duaay kay perting sakita ato guys ug mo'y mahinayak ba katong iyang kasing-kasing guys ba ayaw tumaoy patuyo ka agaray tapsingan man ug kining lugar day dinhiya guys napalibutan ni sag mga bayabas guys nga lang dili patigbungan ning mga bayabasa guys mong wala gid ko kakauna ni guys maisad ning iyang pagkabutang ba kay nadugay gid ko kurukulikot aning anaya dinhi ba ning awas nagmaing akong singot ug kubkub guys unsa kay rason nga nung dugay man ni siya lugiton guys mao day nga nadugay ko kuha aning pusgo guys kay gigamutan naman day ni siya guys. Maayo pa ang anay guys, kay naay ni gamot pero nimo wala gyud in taon. Haha, pastilan pagkahapdos ba gyud ay. So ako pagud nang tirokon guys, kay sayang kay do na pay mahabilin guys, layo-layo para ba nang akong gikuhaan anay guys. O gipamalas gyud kog daghan kaayong singot diha guys. Og niabot na gyud ko diring dapita guys, medyo pangpang gyud dinhi lugar guys. Og kung dili gani ka maghinay dinhi guys, maligid ka guys, nya mapiangan pa gyud. Nay-anay diri guys akong nakitaan guys, naa sa kabuklubi nagbalay guys. Medyo napalibutan siya daghag antik guys. Kaning antik guys, lanit-lanit ra bag ni si mamang it guys, kanang itom nga amigas guys bang dagko guys nga kung dunay pako murag bukot na gyud sa tawagon guys. Og dunay pag mga daat diri palibot niya guys, kanang murag kawayan-kawayan nga gagmay nga makasamad gyud masabod ang imong panit ba. So nagduda ko ng anaya guys, sugdo na bagay sud guys, kay purting daghan nag-antik nga nagpalibot sa iya guys. Maong nagkunahon ako guys akong ibilin pero ako nakunahon na sad ko guys nga akong testingan og tipak gamay guys, sugdo na bagay sulod. So naa magid siya sulod guys, maong ako na lang sa gidala sa balay guys. Bugat siya guys kay murag ang lubing iyang gipalibutan guys, wala pa siya magaturok guys, napay tubig sa ilaw. O kay medyo taas na gyud ang adlaw dihang orasa guys, kay murag nadugay gyud tuyok-tuyok ka na buntura guys. Nya doon ako nakitaan upat lang guys. Upat lang ka mga pusgo nga akong nakitaan guys. Ug nakaunaw na gyud ko nga muuli na guys, kay hapit man sa tigtubong sa akong mga piso guys. Ug samtang galugsong ko diha guys, ang hinahinay lang gyud ko guys, kay perting dangugas mga tipak-tipak nga yuta diha guys. Gamay nga lingat niya mo guys, diretso gyud kas bakili diha guys. Ug samtang pauli ko guys, nakakita pa kog bukot guys, nas punuan sa langka ba dako-dako na rabang bukuta guys. Perting daghana bay nagpuyo ang bukuta guys. Ug sa punuan sa Antipolo guys na pagibangag diha guys. Ug dunay mga liguan ni sa sulod guys. Murag daghan na nagdugos liguan na guys. Ug mo tong nakauli na ko sa balay guys, pila ka tuig ang hinlabay guys, nakaambot ko sa akong balay. Bitaw guys, bali tulo ka oras kung suroy-suroy dito sa kalibunan guys, nangita og anay guys. Ug nakauli na ko diri guys, kay manubong na po ko sa akong mga piso guys. So muna tanan guys ang ako nakuha ako ng iyabo upater na sila guys, nadugmok lang ng usa diha guys. Ato na siya nga ihuwa diha guys, kay bali mo na lingaw-lingawan sa piso diha kurukulikot guys. Ug nanugat din ang akong mga chicks ba. Perting naghanag chicks oh. Kining pusgur anay guys, sumala sa akong hibalaan guys. Okay ra gyud kaayo siyang itubong sa mga piso guys. Pwede ni siya ipakaon guys sa 2 days old nga piso paigbaw guys. Ug nga kining anay or pusgo guys, importante ipakaon ni siya sa mga langgam guys. Ug inyo sad makita ang advantage guys sa improvement sa pagtubo sa piso guys. Medyo dali ilang pagtubo guys tungod kay source man ni siya guys sa protein, fat, zinc ug iron guys. So maong dako gyud nig ikatabang sa pagpadako sa mga piso guys. Ug lahi pa sad guys, mas makatipid ka kung mao ni imong iabag nga tubong sa imong mga piso guys.
Ug daghan kayong salamat guys sa inyo pagkita ning akong video guys. Ug sa wala pa makasubscribe, palihog pagtuslok anang subscribe button, palihog na lang sad pag like, pag-share ug pag-comment ning akong video. Ug maura to kini ang Junjun Official 1.0 Buhay. Daghang salamat ug maayong adlaw natong tanan.